1-year-old female Doberman. Si Summer. Giving birth today. Only 1 pups or may dadating pa ba? Kapanganak pa lang niya. Wala pang 1 oras. Wala ko kay balo kung gano'n. Ipagkakita diri ati ko amay nakita una. Kamu ko super migod. Kung pa nag-schedule ka nung kuan-kuan atong kuan diri mo ko permi baya. Puli-puli ta. Bro mo maligay nito pag gawas na ako. Ako kabantay ba itong panay mo. Ay, tapos ka bilong dito. Pastilan. Ano ito? Unahat tingali. Magkamog yung niwingin. Butan ang palibot ko din. Magkamang mo daw na sila. O si, gawas ang ibutan sila dito sa sol. Pulos lang niyan. Hindi, malako-lako nga siya din. Stress na naman. Pwede gimubura din. Pwede mubura at asra na. Ay, sa una. Sa tusil ko dito siya pa doon. Ito unahasa. Naman ko diri ah. Naman ko bento alo. Summer. Manak pa ka Summer. Brown na yung color. Ay naman day brown nga dubi day. Paglalan pa ba na siya ginanig ikog. Ganang no. Laki man siya. Mura pa siya tingin sa primero tay para niyan dito isara RR. Hmm? Ay, bawal man siya pag yan. Ako magkuhan si kuhan. Siya ginakabantay unaan eh. Ipadong naman siya muli. At ano ko sud. Alam ko ano ko siguro. Basta kadundong ko itong ingon si kuhan nung katong iya na paghapon na tinga pa na paabot tapos na nadugangan daw kuhan. Dapat ito pagmura na. Minsan pa siya na stress lagi na. Ay no ngay. Kung karon tingo pata na palut isuga mo ko panluto ni karon kuan ni Pwede ra mo dito sa lahat. di siya pagkukabantay kuan man ka uy padung dito ni padung magbukuan pa man siya magbukuan pa tingali ni kaya itong kang ani gamay mo to di lang siya patandugon yun Tayo mo ma-relax mo siya na siya kauban. relax yan no nangi niya no panamnam siya pa siya na siya bibi Pwede di ha. Ano po daw ng bibi? Iya, mag-itrapuhan gaya ba nagagtrapo? Yung anak siya, yung kauman. Uy, nagmo, abibin ako noon sa inyo, yung bububo, ano, nabasa pa yun siya dami. Oh, tubig, nabasa taon siya. Luya, ihi, yun. Dapat yun siya nalusot. May gito na bantayan gi kay boss ibot kang an manggugi di ba diretso to kang an siya rin nagpanit kani may ganing sa tinita ging wala pa mukuan man daw na Lahi ra ka ano kay kuan man to kaan. ha Lahi to kaan. siya ganito nagpanit na katong kuan jake katong upat bita kay bola bat si Dalia gi kuan may daan ala sa mato dito Didi siya mo didi tingin na mo didi. Mana man siya para maintan o init. Gurma siya dayon no, sa gumo pa kuan. Didi na summer pa didi ha. Didi ha.
Anak ko po. Oh, bro, siya na. Oh, Siputan. nahabalan na sila. O, ang magipag-anak ang natin. Ang anak si Sam. Siputan.